na po din yung uyamot nga amiga nga si Sandra naglaag diri sa Bodø. Tanawa na ata diri sa ilang baybayon. Hindot kaayo diri. See? Daghan daw mag-standby diri ng mga locals. Magpainit. Diri sila mag-standby. Muna siya kasagaran mga Scandinavians. Ganahan sila ganang mag-standby. Makuwat sa sunset. Diri sa dagat. Muna diri. Hindot nila place. Kailangan place. Diba? Napay daghang padong dito sa unahan, pero natay daghang lakawon. So, unahon sa nato ang number 1 na atong lakagan. Kaning building nga nasa likod kay library daw ni nila. Bago pa nila kung ilang library sa una kay kung ano ni siya, parking area. And then, karon hindot na kayo library. Mentras na basa-basa ka or kung estudyante nagtuon, hindot kayo ang background kay dagat, di ba? Relaxing. Dili stressful. Nice kay diri as in. Nice ilang place. And ang nakalipay sila niya ako ang pag-travel diri kay na ako'y na-meet na parehas akong profession and na instant amiga ni iya kong gilbit-bit diri. Diba? Ito kami nakita sa train. Kanya pakahibaw niya na mo na ako ang work. Kaya namin nangutanas ako na isa na kaistorya na ako dito. Kaya nahilig sa siya nature, nag-picture-picture po siya. Kung ako ba dyan ning trabaho, mag-vlog na ako di, ako na ning hobby. Muna ako siyang giingnan ka sa akong profession. O, nakadimog na isa na same diving profession. Muna makalipay ang pag-arin ako dari. Kaya di lang ang place, ang nindot, pati sa mga people dari. As in, accommodating na. As in, ako'y masulti sa ilaha. Maayos sila dari. Mga people. Masundan ka o tanaw sa 7th floor. Praise God sa ma-review mga people. Well, change tayo kaya dito ang aking sa. Nice kayang lugar din yun. Kita ba mo? Minsa ka nice? Yeah. Ito dito sa unahan. Para makakita mo sa place. Yes, the south is on. The south is on. It's not working. So nice, diba? Very, very, very nice. Oh, diri sad makita pod ang lugar. Diba, anak ka nice ang Bodø. Sa kong giingon ang ihatag og tips ako na maridiri na pwede ra day maridiri masidili ka customer ang katusang sa imong profession sa ko. Nice kayo place. Muna tag nilaag sa tibuok Bodø. Diba? Super nice. I-tour ta mo diri sa Bodø. Matsag idugay na ko na ari. First time sad na ko ni ari.
May ning mula agta na kanang dili kayo planado. Pasalipay ta kung kanang maghitabo na mga positive. Sasama ka rin adlaw. Okay, abi na ko cloudy and rain. Kung dili cloudy kay rain. Pero tanawa ra ba dun sa ang weather karon? Hindot kaayo, di ba? Klaro kaayo tipo. Bodø. Dili. Yes, kaayo. Pero natagila abdi city. Muli lang city dire. Nanan siya sa northern part sa Norway. Nice kayo, no? Sa Likas. Nice kayo. Wala na ko'y masay kung dili nice. Nice place plus nice people. Parang diri sa ilahong street nga go-gata. Buti pa sa go-gata. Dili mo agi ang mga sakyanan. Mga tao rin mo agi ani diri na street. Kanina street. Padong dito. Onya. Sagarang makita ninyo diri kay mga stores. Lahi-lahi nga stores. Pikan sa tindahan sa pagkaon, sa sanina o ubang pang klase. Diretso siya padong dito sa katong mga boat ganina natong giadtuan. Diretso siya ana padong dito. Tinata mo adto dito kay pikan na dito. Nilahi ni adto ang taglaing karsada mo wala ta ni agi from dito padung diri. Nadto sa hotel na ni saka sa 17th floor. Mo ni diri ang ilahang go-gata. Kada city diri sa Norway, dili lang diri sa Norway pati sa Denmark. I think na sa go-gata sa Denmark. Sa Sweden na ay go-gata. Mo na hilig sila mga Scandinavian, hilig sila go-gata. Kunya kasagarang go-gata kay mga tindahan ang naadiha tanan. In short, kay shopping area. Ano ka mag-shopping? It's either tinuod na shopping or window shopping. Ano, basta na siya itong tirada. Ang mapa kay flat ra. Tinuod kay tagkaon di ay. Naalasad karon sa tong next destination, ang kaniilahang church. Actually, kana siya nasa hagdan-hagdanan pa doong taas. Kani siyang tore. Pero di na ta mo sagka din na friends. Kaya gikapoy na kog sagka gani sa agianan na abi na ko sa mapa kay flat. Kanya ang tinuod di ay kay sagkaon. So, mauna siya ang church na ilang giingon. Taas ang tore. Diba? Nakaraan na church. Karaan na church diri. Yung friends maguyod nga bato-bato. Murag na action natin ito sa kang nanay mo. Ano siguro? Stockholm na siguro may adto sa una. Kaming duha. Tagka-unsad. Natas itong next destination, there is sa ilahang museum. Buti ba sa boat kay City Museum. Kuni lang City Museum. Pero dito mo sulod kay sirado na. So, mauni diri ilahang City Museum. Yan, mauni ang makita.
ang history sa Bodø. Before the city was founded in 1816 daw. Ano siya ang episode. Tapos naa sila yung kahoy diri. Doon sa din na kahoy. Ato ning arion. Ay, dili day kahoy. Uy. Nawa pusti. Pusti dahil kahoy. Muna siya, friends. Muna siya. Muna siyang pustiha. Muna siyang buti sa ato. Diri siya sa gawas sa City Museum. Kani siya na building na inyo makita karon kay ang old city hall nila. Ano siya? Old city hall. Ilang kinaayo. Pero ginaayos na nila pero naa sa bag-o na city hall naa dito sa likod daw ana mas dako. Pero diri lagi sa Norway kay kusog sila mag-preserve of old buildings. Mao na ang kani siya na building giayos nila para part gawin siya sa City Hall. Ila lang gi-expand. Kini kay bus stop nakasuhat og Bodø Sentrum. Buti pa sabot kay mao ni ilang city center diri dapita. Bus stop sa ilang city center. Mao ni siya ang city center diri sa Bodø. Sa inyo makita, di ba dako kay siya na lugar. Ilang gina-preserve ang old city. Mo ning naka-nice diri sa Europe kay hilig sila mo-preserve sa ilang mga buildings o uban pa. Ano siya, makita jud niyo mo ang mga old buildings na ilang ginagawang preserve. Nasa sila bagong buildings pero gina-preserve nila mga karaan. Kani glass husa kay department stores na siya. Dili lang tumuso diha kay Madanita. Ano? Ito, kailangan ng oras. Nakita ni diri kay known daw ni siya diri na kuan palitanan sa food. Tapos ang try. Yung hindi mo ko dagag kaon. So, kidimil ako. Kidimil ako. Mayaman kayang pag-iya, friends. Okay, actually, ang ilahang kuan diri ka ng kidimil. Ang burger daw. Sa picture ka na ay vegetable salad. Puyong sa burger. Pero ang tinuod kay cheese ra daw na dapat na. Pero gitanaw sa tag-iya ang picture. Ano siya tagaan daw ko na naibutan o miski walay sa picture na na-juice tagaan sa juice, di ba? Sweet sila diri. Na ako karon naghuwat sa train station pero tanawa inhang train station moral museum. Ana napasa diri. Dagor bahay balikan ko dere. Bari build na. Ini siya kung yung tanawon nakasuwat person deck o via port. Buti pa sabot kay weighing scale ni sa unang panahon. Tanawa. Muna ilang weighing scale. Tapos ang train sa unang panahon. Mausad na din ha. Ayan diri. Hindi ko kahibaw kung unsan ni, kung flashlight o whatever. And then na ay telephone.
Nakasuwat dire. Norges Statsbaner. So, old telephone siya sa Norway. Muna ilaha diring huwatanan sa mga tao. Sa lang train station. Murag museum.